Basin sa atong pagtuman sa mga buluhaton sa pagtuo, igo na lang nga usa ka religious performance, mura og salida. Mayong adlaw mangigsuon ko diha ni Kristo, kini si Padre Dodong, o laing adlaw na usab sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Nining adlawng Biyernes sa ika-15 nga semana sa ordinaryong panahon, kung unsay mas husto nga pagtamod sa mga balaod. Ang makita lang ba o kung unsa ang anaa sa kinahiladman. Maigsuon ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon nag-asoy sa gibuhat sa mga tinun-an ni Hesus sa adlawng igpapahulay. Nagunsa sila kay lagi ipanggutuman, sila gikan sa ilang mga buluhaton, nangutlo og uhay sa trigo ug nangukit niini. Ug kay nakit-an man sa mga Pariseo, may komentaryo dayon na supak kini sa balaod. Apan nangutana basab kaha sila nganong gibuhat man kadto sa mga tinun-an ni Hesus? Tuyo balang gayud nila nga musupak sa balaod o adunay hinungdan? Dili ba ang ebanghelyo kagahapon ang iyang mga tinun-an gipangkapoy sa ilang gipas-an? Usahay sa kinabuhi sa tao kung unsay iyang makita, mauna ang iyang basihan sa iyang paghukom. Usahay wala na ipagsusi ug kung nganong nahitabo man kadto, unsay mga hinungdan. Sa mga relihiyosong kalihukan, usahay mao kini ang mapadak-an nga hala, ang tanan magambahan, apil ini, huyog ngadto, uban dili kaapil, unsa man. Unsa sila? Nagani wala hinuoy pagsusi o pagsabot sa uban nga wala sila kahimo, wala kaapil o wala kauban. Ang pait kung moingon dayon nga sayop o dautan ang iyang binuhatan. Ang atong Ginoo mipahimangno kanato mahitungod niini. Kay basin sa atong pagtuman sa mga buluhaton sa pagtuo, igo na lang nga usa ka religious performance, mura og salida. Sayang pag-ingon nga dili ako buot nga halad nga mga mananap kundili kaluoy. Kaluoy nga adunay dagway ug dili kutob sa ba lamang. Kaluoy nga naay nawong diha sa atong binuhatan. Labaw siya sa balaod kay siya ang katumanan sa balaod, ang atong Ginoong Hesus.